Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios." Kining taong matarong mudawat sad og taong matarong. Ang taong dautan mudawat sad sa taong dautan, unya mosalikway sa taong matarong. Lingyay mong tupad, ingna kinsay dawato nimo, ang buangon o ang matarong? Si Jesus, taong matarong. Unya kay matarong man siya, dili makaatubang niya ang yawa. Mao tong kaya niyang hinginlan ang yawa. Dunay mga tao nga gitawag og mga dautan tungod kay giyawaan. Unya kay giyawaan man sila, misugat sila ni Jesus. Kuano kanang murag kani diayng taong giyawaan, musugat sa diay Ginoo. Mao na dili tanan nga mosimba matarong. Naa say nisimba nga giyawaan. Kay musugat man diay ang giyawaan sa Ginoo. Nya mo istorya pa gyud. Ah, singgit ko sila, "Anak sa Dios." Kaila sa silang Jesus. "Unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon?" Kay bawo gyud ang mga yawa, no, nga sakiton sila sa Ginoo. Nya ang Ginoo nga nasayod sa kinaiya sa yawa nga mga buangon gyud, iyang gi tagaan sila higayon nga mo request unsay ilang sunod buhaton. Unsa may gibuhat si yawa? Siya, "Imo man gid ming papahawaon aning duha ka tawo, patabuka lami ngadto, pabalhina mi anang mga baboy." Kani sa daing yawa, no, kung musod sila nato, mananghid sa tingali nas Ginoo, kay bisan gani nisod sila sa baboy, nananghid mas Ginoo. Nya gitugutan sa Ginoo, sa, "Sige, panulod mo didto." Nya nisod dayon ang yawa og ilang gi dala ang mga baboy ngadto moambak sa linaw og namatay ang mga baboy. Nahibaw na ba si Jesus nga mao to'y mahitabo sa mga baboy? Nahibaw na siya. Nganong iya mang gitugot nga mamatay ang baboy? Aron maluwas ang duha ka mga giyawaan nga tao. Importante kay Ginoo ang tao kaysa hayop. Importante kay Ginoo ang tao kaysa butang niining kalibutan. Lingian sa imong tupad, ingnahay may importante nimo, ang tao o ang imong balay? Na. Eh, usahay ra ba kasab-an nimo ang tao tungod sa imong balay, labi nag maghugaw-hugaw, hapak yun. Ana. Dako jug value ang tao kaysa butang o sa hayop. Diri sa unang pagbasa, ang mga taong nahigugmas mga gitawag ang mga Diyos-Diyos, nahigugmas kwarta, nahigugmas ilang mga bahandi o ilang mga kabtangan, gikasilagan sa Ginoo. Mao nang diri niingon gyud ang Ginoo diri nga paningkamot kamo pagbuhat og matarong, dili sa dautan, aron mabuhi kamo. Nga niingon pa yung Ginoo, "Gidumtan ko ang inyong mga pista." Hapit na ra ba atong pista da? Peligro ka ini. "Gidumtan ko ang inyong mga pista." Nganong gidumtan mas Ginoo ang mga pista? Kay usahay man gud san magpista ta, santos atong gipistahan, pero ang kalihukan may pagkayawanon. Sama anang mag kalingawan o niya ang kalingawan kanang hapit na lang maghubo ng kontis-kontiso na mga gwapa-gwapa niya, suluban anang naang gagmay na lang tabon. Nambot na lipay ba kang Ginoo na? Lipay wa. Wa sad mo ni apil ana, mo pakpak ra ba sa mausahay. Hasta pari adto pa sa taliwa pader, usa kas mga judges. Hasta nindota ra bag mga pinasuhan. Usahay sad kana sang sa tawagan na kanang matso-matso. Matso game. Nga laway sa kay mga aksyon. Awan lipay ang Ginoo na. Basigwa. Mo nang di siya malipay sa atong mga pista. Usahay kanang tari. Lab tari, tigbakay. Adto mga tao, tari, porti daghana, way mo simba hapit, pero dito sa tarian, buot motor, sige sugal. Lipay kang Ginoo na. Pangutan-ala niya ang Ginoo. Mao na magbantay ta kay naatay mga kalihukan sa simbahan nga di na kahimut-as Ginoo. Wala nako kahimut-i ang inyong mga pangilin. Sa dihang dad-an ako ninyo halad aron sunogon ug mga halad nga pagkaon, dili ko kini dawaton. Musta kaning atong halad dinhi, kanang kolekta, gidawat ba kana sa Ginoo, no? Di gid niya dawaton ang halad sa taong dautan. Ug kinsa ning taong dautan? Kanang mas gihigugma niya ang mga butang ug mga dungog aning kalibutana kaysa tao. Ikaduha, diri sa atong ebanghelyo, si Jesus gisalikway sa mga tao. Giingnan siya sa mga tao katong tag-iya siguro ni baboy or nakahibaw ni sila nga porting daghan ang patayng baboy kay naay Hesus nga ni abog-abog sa mga yawa. Ang mga tao nahadlok ug niingon sila ni Hesus, nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ako ani, ug ako'y mo analyze ani, murag human ang mga yawa ba nisod ngadto sa baboy, murag pagkamatay sa baboy, nitabok ang yawa sa mga tag-iyas baboy. Nya ang mga tag-iyas baboy maunay ni hingilin ni Hesus. Di man kahingilin ang yawa ni Hesus, ang mga tao maoy ni hingilin ni Hesus. Perting luoya. Nganong nihingilin sila ni Hesus? Nahadlok sila nga daghan pa niyang mamatay nga mga baboy. Kamo, unsa may inyong palabihon, nga mamatay ang inyong mga baboy o ang inyong mga iro, inyong mga iring, inyong mga kaning hiniktan, o nya mabuhi ang inyong silingan? Hay may inyong palabihon ana. Nanglitan inyong silingan nangawat sa inyong hiniktan or nangawat sa inyong baboy, nya nasakpan nimo, unsa man? Imong ipapriso ang kawatan o imong ihatag ang baboy magikawat? Usahay ra ba kulatahog maayo eh, kulatahon ana. Ningon ra bas Kristo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Hasta nindota ng pagkasultiha. Ngano man, importante lagi ang tao kaysa butang. Hasta gani ang atong kaugalingon di naman gani himuong importante ni Hesus, basta ang imo nang silingan ang nanginahanglan. Mo nang niingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Ayaw yung baos. Nya kung ang imong silingan manghulam nimo, ayaw na pangayo og bayad. Pagkanindota na. Huna-huna ako no ninyo og makaya ba na? Makaya dili? Kanang ningong lisod, gisudla na siyawa. Ana. Unya, ang ato mga politicians, yun huna ako no kon ilang sundon si Jesus, nga di na gid sila maghuna-huna silang kaugalingon, ang ilang huna-hunaon ang katawhan gyud nga Pilipinohon. Di na sila maghuna-huna sa ilang future, ang ilang salapi, ang ilang mga balay, ang ilang mga mansions, ilang mga sakyanan, ila na nang ipamaligya. Unya itabang nila sa mga kabos nato diri, ipahimo nila mga classroom sa eskwelahan, ipatukod nila mga balay sa mga way balay, nya ang ilang mga desisyon mao ang paghimog tabang sa mga mangingisda, mananagat, mga drivers. Nya maghimo sila mga infrastructures, mga buildings para sa business establishments, mga factories para ang atong mga unemployed nga mga kauban dinhi sa nasod nga nag-standby in town karon, ma-employ sila. Hunahuna ako noon sa mahitabo sa atong nasod. Nindot o bati? Igo na lang tingitang mudamgo sa pagkakaron.